Sa ngalan sa Mahain, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang panagdait sa atong hari, si Senyor Santo Niño, nga sa iyang ngalan, kita magkatigom, isip usa ka pamilya sa Ginoo, ang iyang pagpanalipod manaaunta kaninyo. Mga hinigugma kong kaigsuunan, nagkatigom kita dinhi sa ngalan ni Jesus, kansang pagkabata atong gipasidunggan diha sa imahen ni Senyor Santo Niño, nga gipadala sa atong katigulangan sa unang mga katuigan dinhi niining atong kapuputan, agig timaan sa iyang Diyos nung panalipod og simbolo sa pagtuo nga atong nadawat diha sa bunyag. Kay kita mga anak man sa Diyos, pinaagi sa atong pagkabinunyagan, atong pamalandungan sa makadiyot, ang atong kadungganan isip mga Kristiyanos. Pasalamatan ta ang Ginoo tungod sa pagtuo ug ato usab nga hinumduman sa masulubong kasing-kasing ang mga higayon diin nagmasupilon kita sa atong Amahan sa langit. Nagakumpisal ako sa Dios nga magkagahom sa tanan og kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako og dako uyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat og sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busat na ngamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga ato Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa tong mga sala ug dad-on kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Dahil sa iyang pagkatao, hindi sa yuta. Diyos ang tunay, Diyos sa mga pagkatao sa tanan. Nagasimba kami kanino,
nag-ampo kita. Amahan nga anaa sa mga langit, ilhon unta namo ang Dios, nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiyang tawhanan, ug simbahon unta namo ang Santo Niño nga among Ginoo, nagamahanan bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himua nga makasunod kami kaniya sa matinud-anon niya kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa iyang gingarian dinhi kanamo, og sa pagdangat sa ganting nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Mga lingkod tayo. Kinutlo gikan sa unang basahon ni Samuel. Usa ka adlaw ni Ana, tapos sila makakaon didto sa silo, mitindog si Ana. Si Eli ang pari, naglingkod duol sa haligi sa ganghaan sa templo sa Ginoo. Labing guulan ni Ana og nagampo siya sa Ginoo, og naghilak pag-ayo. Nanaad siya og miingon, O Ginoo, nga labing gamhanan, kung tagdon mo ako sa imong sulugoon, o ginumduman mo ako, o gatagan mo akog anak nga lalaki, ihalad ko siya kanimo, aron mag-alagad siya kanimo sa tibuok niyang kinabuhi, ug dili ko gayud siya patupihan. Ug samtang siya nagampo sa Ginoo, gipanid-an ni Eli ang baba ni Ana. Nagampo si Ana sa hilom. Ang mga ngabi lamang ni Ana, nagkibot-kibot o wala mabati ang iyang tingog. Busa nagtuo si Eli nga hubog si Ana. O giingnan niya siya, kanusa ka man huwasi sa imong kahubog, ayaw na pag-inom. Apan si Ana mitubag, dili ako hubog. Apan may gikagulan ako pag-ayo, wala ako makainom og bino o isog nga ilimnon, kundili nakigsulti ako sa Ginoo tungod sa akong kaguol. Ayaw isipa nga daotang babae ang imong alagad, kay nagpahungaw lamang ako sa akong kabalaka ug kasubok. Unya mitubag si Eli, ayaw na kaguol, hatagan kaunta sa Dios sa Israel sa imong gihangyo kaniya. Ug miingon siya, hinaot unta nga kahimutan mo kining imong sulugoon. Unya milakaw si Ana og mikaon, og wala na siya magsubok. Unya mibangon sila sayo sa buntag og misimba sa Ginoo, og namauli sila sa ilang balay didto sa Rama. Nakighilawas si Elkana kang Ana, og ang Ginoo naluoy kang Ana. Sa pag-abot sa hustong panahon, nanamkon siya og nanganak og lalaki, nga ginganlan niya Samuel. Kay kining bataa iya mang pinangayo sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang akong kasing-kasing nalipay, diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang akong kasing-kasing nalipay, diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang akong kasing-kasing nalipay, diha sa Ginoo. Ang akong gahom gibayaw, diha sa akong Dios. Akong gibuntog ang akong mga kaaway. Nalipay ako sa akong kadaugan. Ang
kasing-kasing nalipay, diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang mga panasagamhanan na nga bali, samtang ang mahuyang nagabakus ug kusog. Ang mga busog nagpasuhol ug pan, samtang ang mga gutom na buhong sa inagaw. Ang landay nga asawa ng anak ug 7 ka anak, samtang ang inahan sa daghan nagamingaw. Ang akong kasing-kasing nalipay, diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang Ginoo nga patay ug nagahatag sa kinabuhi, nagabanlod siya ngadto sa kahiladman ug nagabanhaw siya pag-usab. Ang Ginoo nagahimo sa kabus ug nagahimo sa dato. Siya nagahimo pagpaubos ug siya usab ang nagabayaw. Ang akong kasing-kasing nalipay, diha sa Ginoo nga akong manunubos. Iyang gibangon ang hangul gikan sa abug, gikan sa basurahan iyang giisa ang kabus. Aron pagpalingkod kanila uban sa mga hahamili, ug paghimo ug mahimayawong trono sa ilang kapiling. Ang akong kasing-kasing nalipay, diha sa Ginoo nga akong manunubos. Ang Ginoo mana kaninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya, miabot sila sa lungsod sa Capernaum, ug sa pagkasunod nga adlaw ipapahulay misulod si Jesus sa sinaguga ug nagtudlo. Ang mga tawo nga nakabati kaniya
nagtingala sa iyang tinudluan, kay may gahom man siya sa iyang pagtudlo, ug dili sama sa mga magtutudlo sa balaod. Unya, may tao nga giyawaan nga misulod sa sinagoga ug may singgit, "Unsay imong tuyo kanamo, Jesus ka Nazaretnon? Bianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Nakaila ako nga ikaw mao ang balaang sinugo sa Dios." Apan gibadlong ni Jesus ang yawa, hilom ug gula ni anang tawhana. Gipakurog sa yawa ang tao. Unya may singgit ug kusog ang yawa ug migula. Hilabihang kaibulong sa mga tao, nagpangutan-anay sila, "Unsa ba kini? Bag-ong pagtulunan? Kining tawhana adunay gahom sa pagsugo sa mga yawa, ug sila motuman nga bagayod kaniya." Busa ang balita mahitungod kang Hesus daling mikaylap sa tanang dapit sa Galilea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong hapon na tong tanan. Ang atong theme karon sa atong Senior Santo Niño, in Senior Santo Niño we are one. Amen? Ug sa atong ebanghelyo karon, ningon ang mga tao, unsa ba kini bag-ong pagtulunan? Ya kun siya musulti aduna may talagsaon nga gahom. Kita nahiusa diha sa authority ni Kristo sa iyang gahom. Ug wa nay lain pa. Ug kining maong gahom nga nadawat nato nga niya dinhi karon, nadawat din nato panahon nga kita nabunyagan. Nabunyagan na ba mo tanan? Tinuod? Nakumpirmahan sad. What a power. Ug tungod diha na nakaambit kita sa talagsaong gahom nga gikan mismo sa atong Ginoong Hesukristo. Pasensya na mo kay tan ako kodigo. Ug mao ni akong i-share ninyo ang talagsaong gahom ni Kristo nga iyang gipaambit dili lang sa pari kundi natong tanan. Asa raman to? Wa man. Okay. Katug-katugon, katug ra mo. Biyaan ra mo na mo kahuman, no? Talagsaon ang gahom ni Kristo. O gani ang mga yawa ni tuo sa iyaha. Dili tungod kay nigamit siya glaing gahom. Gikan mismo niya. Ug bingon siya sa Mateo chapter 28 verse 19, ang tanang gahom sa langit ug sa yuta gihatag kanako. Sa San Juan 20:21 ningon si Jesus, maingon nga gipadala ako sa akong amahan. Ako nagpadala usab kaninyo. So ang gahom ni Kristo, iya kining gisalig sa iyang simbahan. Kinsa man ang simbahan? Kita. One time, ato miaging simana, taga Cebu, ngadto sa among office. Kayang anak, kahit lang o katumba, without reason, maglisod o ginhawa, mo palpitate ang iya kasing-kasing. 15 years old, bata nga, lalaki. O, gawas niya na, ang iyang singot,
kinabugnawan, way hunong ang tibuok niyang lawas, way hunong sa pagsingot o perting bugnawa. Munang gidala nila sa ospital, o pag-abot nila sa doktor, why findings ang mga doktor? Naguul na sila. Kinigastod na sila 20,000 pesos para lang sa medication sa iya anak. Naitabo niya may aging pang-adlaw. Munang gidala kininila ngadto sa mga albularyo. O bingon ang mga albularyo, gibinuangan sa mga engkanto. Ang imong anak, mo nang maghabak ka. Niining, tanaw ko sa oras, 15 minutes or bang wali. No? Muna, ingat sa paghabak. Kay mauni proteksyon, nakadawat sila habak. Ay laing albularyo ilang giadtuan. Kaya wa may finding sa doktor. O na sila kaduulan. Kaya istorya, nagpadayon gapon ang sakit sa mga bata. 15 years old. Ibisita sila sa office. Ikatikay sila dito sa kamatuuran. Para madawat sila sa grasya, sa sakramento. Kaya gahom ni Kristo, anaaman sa sakramento. Wala ni Father Darwin. Naa sa sakramento. Because all priests are healers. All priests are liberators because of the sacrament, not because of them. Amen. Ito umanawa. Ito ulang parang madali ta. No? Pila istorya, among bata, i-process na to, i-interview, dili jud natural iyang sakit. Gitawag siya preternatural in origin. It is beyond natural. Manang gipakumpisal na to, tibok pamilya, catechize. Human, tigaan na to og diagnostic prayer. O pag-atubang na to, maigsuon ng 15 years old, naglisod maginhawa. Masay na ni sakit kasing-kasing. Father, normal ang iyang heartbeat. Normal siya, Father, wa siya sakit. Matod pas mga eksperto. No? Nagsugod na kong panguros. Nisinggit man na. Di lagi ni may sakit sa utok, Brad. Wa man. Normal man siya. Before sa diagnostic prayer, normal kaayo, very attentive, very responsive. Samtang nagpadayon ko sa prayer, the power of the church. I'm not using my own prayer. The power of the church emanating from Jesus Christ. Amen. In Senior Santo Niño, we are one. Kinahanglan siya ito i-promote, dili ang atong kamot. Kinsa ito i-promote? Dahil iduol na ko, Father, ihiling ragog ko. So, wa ko'y power. Si Father Darwin, why power? Ang power ni Father Darwin, kili-kili power, radyon. Ayaw magduol na ko niya, ha? Kay baho, kay nag-ilog. Anto mo sa inyong pari. Jesus is present in the hands of all priests because only them can give you the power of Jesus in His sacraments. Amen. Nadaghang mga pari, powerful kini. Not because of them, because of the sacrament. Amen. Pila istorya mga kisunan, padayon ta sa mga batanon. Nawa naman siya sa kaugalingon, ni singgit siya. Kay daghan kayong yawa, sud siyang lawas. Gamoy naghatag niyag sakit. Naibawaan lang nato, dili sa laing paagi, kundi sa prayer sa simbahan. Amen? Grabe. Nagkadugay ko aning ministry na amaze ko sa gahom sa pari, sa gahom sa ato simbahan. Amen? So initabo, samtang nagsinggit siya, ang exorcist, ang mga pari, pwede ka kuman sa demonyo. In the name of Jesus of Nazareth. How many? Tell me your number. Dili cellphone number sa mga yawa. Tell me your number. Receive you. You can command the unclean spirits.
to tell them their identity and their number. How many are you? Nitubag ang mga yawa, we are 6. Ang iyang papa, nakita na ko ang mga mata, perting hadlo ka, ha? Pagmingkong, padayon ko paghimog imperative command. Tell me your name. O ang demonyo, mga demonyo nito ba? I am Satan. Tell me your entry points. Tell me your reason why you possess his body. Nitubag si Satanas because of the demonic games. Tell me the demonic games. And the demon narrates Mobile Legend, Roblox, and goes hunting. Kaya samtang nagpadayon ko sa prayer, ang mga demonyo na torture sa prayer of the church, not because of me, mong ko'y klaro, because of the prayer of the church. I am a sinner because of the prayer of the church. Wow! Amazing power is in the church. Ako, gihatag ka na ako, matud pa ni Jesus, ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Og ako nagpadala kaninyo, apil mo, di kay akura. Kinsa nang nagpadala? Kita. Di pa'y mawa. Kitang tanan. Unya, ang yawa, mingon siya, samtang nagpadayon ko sa exorcism prayer, mao ni verbatim ha, yung gisultis yawa. Kaya naman tayo case officer nga mo lista sa mga gipang reveal sa demonyo. No? Naunsa naman mi? Yan ang mga yawa. Naunsa naman mi? Naturture mi pag-ayo. Tungod kay kining bataa sugod nga ni anhi dinhi. Kay gisiris pa nato siya. Sugod niya ni anhi dinhi, sige na siya ampo. Kanus aday matorture ang mga yawa? Kung sige na tao, ampo. Og mingon pa ang mga yawa, ayaw nagduol aning pariah. Dong, ayaw nagbalik din eh. Kay ang mga pag-ampo ngayang gilitok, pertidyong sakita. Tabang. Darwin, please, tabangi mi, please. Hunungan ng imong pag-ampo. Grabe ang prayer sa simbahan, no? Kunya, ang demonyo kay nag-localize man sa iyang mata tungkol sa video games, na demonic games. So akong gibutang akong stola sa iyang mga mata. Perti ng singget. Sakit na amin nagpuyo sa iyang mata, Darwin. Maunang na siya ito. Sige, video games. Astilang tikia. Bisag nagmisa, nagduwa gihapon. Og miingon siya, samtang padayon ang prayer, ningon ang mga demonyo, mubiya nami nining bata, og mubalik nami sa mga demonic games, kay tuami didto nagpuyo. Lahi naman mong tinanawan ako, no? Bahala mo, no? O kaluoy sa Ginoo, amang bata, wa na magpalpitate, normal na ang tanan niyang gibati karon. Not because of me, but because of Senior Santo Niño, because of His sacrament. Thanks be to God. All priests are healers. Not only Father Darwin. Nasabtan. Klaro ba na? Ug mauni, ang mga pinangga natong mga pastor,
confident kayo maghingilig yawa. Tinoo dili. Wara ba jud sila'y authority? Kami pong mga pare na ay authority, wapoy confidence. Nabali naman eh. Ang mga way authority, confident kayo. Ang mga way authority, ang nay authority, nangahadlo. Kung naay bunyag, naay mga pari. Kung doon ay kumpisal, naay pari. Kung doon ay kasal, nag-concelebrate ang mga pari. Kung doon ay mayawaan, asa ang mga pare. I hope the gospel today will empower not only the priest, but will empower all the faithful. Panlakaw kamo sa tibuok kalibutan. Og himua sila nga akong tinunan. Og bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Busa niining gahom ni Kristo nga gitanyag ug gitugyan natong tanan nga niadin ni karon by virtue of your baptism, gamitan na. Gamitan na. Katapusan. Ilan na kami to dong? Wala na ko'y oras, no? Wala na ko'y oras, no? Hangtod sunod higayon. Tungtong sa gapas na impas. Tungtong sa upos na hipos. Wala na ko'y oras. Palihog manindog, apil ang nangato. Magampo kita. Si Kristo mianni aron pagluwas kanato gikan sa pagkaulipon sa sala ug ni Satanas. Isip katawhan nga nalingkawas pinaagi sa grasya ni Kristo. Simbahon nato ang Dios sa walay kahadlok. Maghalad o mga pag-ampo nga angayan sa iyang pagpaminaw. Diha sa kalinaw magampo kita. Señor Santo Ninekaluhi kami. Nga ang simbahan, magpadayon sa pagpakigbatok sa kangitngit sa dautan, pinaagi sa kahayag sa Ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangulo sa gobyerno maningkamot sa pagpalambo sa katarong ug magmadasigon sa pagwagtang sa mga dautan nga makaguba sa katilingban ug sa mga pamilya. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga kamatuuran mahitungod sa mga samad sa sala, sa mga hulga sa yawa, ug sa makalingkawas nga grasya sa Dios. Magdasig unta kanato alang sa pagbangon gikan sa atong mga sala, sa pagampo sa kanunay, ug sa dili pag-uyon sa mga tintal sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga ministeryo alang sa spiritual liberation o sa exorcismo, dili mahimong hinungdan sa kahadlok, kundili mahimong rason sa pagmaya sa makalingkawas nga gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Nga madasig unta ang mga batan-on alang sa pagpahinungod sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios. Pinaagi sa pagkapari ug pagkarelihiyoso, ilabi na sa orden ni San Agustin. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga naapektuhan sa mga katalagman, natural man o binuhatan sa tao,
Ilabi na ang mga biktima sa pagdahili sa basura didto sa Binaliw, nga mahatagan unta sila sa hinabang nga ilang gikinahanglan, ug nga ang mga namatay makabaton sa kapahulayang dayon. Magampo kita sa Ginoo. Nga makapahimuot unta sa Dios nga ibayaw ang halangdong Teofilo Kamumot ngadto sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Santo Niño, kaluoy kami. Nga ang mga masakiton, mga ayo sa ilang pisikal o spirituhanon nga mga kaluyahon, magampo kita sa Ginoo. Santo Niño, kaluoy kami. Nga kadtong mga nangamatay, makakaplag og kalinaw nga walay katapusan diha sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Santo Niño, kaluoy kami. Diyos among amahain, wala mo kami gibuhat aron mabuhi ingon nga mga ulipon sa sala. Kundili ingon nga imong mga anak nga nagpuyo diha sa kagawasan sa imong grasya. Magmaya unta kami kadunay diha sa imong mabungahon nga kaluoy, sa ingon kami makapadayag sa imong mga buhat sa pagluwas diha kang Hesukristo among Ginoo. Amen. O Diyos amahain, among amahain uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo. Nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga mahimong usa ka namo. Himuang nga kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba. Magpasiguli kanamo nga kanimo sa hingpit. Kini among gipangayo pinaagi sa ngalan ni Jesus among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos kamahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagka-Dios. Apan karon nakita siya nga nagpakatao sama gayod kanamo. Si Kristo mao ang imong anak. Sa wala pa ang tanang panahon. Apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kayusa ngadto sa tanang kabuhatan. Iyang gipabalik ang mga tao nga gihinginlan nganha sa imong langit dong gingharian ug busa tuyog sa panon sa mga anghel. Kanimo nagadayeg kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon.
santos kay ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upain, mipasalamat kanimo. Ipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tidun-an ug bingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang ako lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasamang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tidun-an ug mingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga ula ng kaninyo nga alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Isang gusto pagkabanhaw mo, naamuna aron ang kalawasan. Ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pain sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan. Nga moatubang og malagad kanimo. Himuang nga kami mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo ang among papa, Alberto ang among obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naom. Kaluy-i kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo magkagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan.
Karon mag-ampo kita sa amahan, atong gamiton ng mga pulong nga gitudlokan nato sa atong manunubos. Amahan na mo nga anak ka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, upasayloa kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Luwasa kami Ginoo sa tanang dautan, ilabi na sa sala sa pagdumot. Hatagi kami sa kalinaw karong adlaw, aron diha sa kagawasan ug hustisya. Ang among katilingban mo lambo, ug mag-alagad unta kanimo sa hingpit. Samtang magpaabot kami nga malauman sa pagbalik sa among hari, Diyos ug manluluwas nga si Hesukristo. Ginoong Hesukristo, nag-iun ka sa mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanawa mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton na tagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhig hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ug karon nato ipakita ang timaan sa panaginig sunay panagdait. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo.
matag adlaw matag tuig. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos among amahan, niining santos nga Eucharistia imong gitagbaw ang among kagutom uban sa Santo Niño nagianak ni Maria nga Berhen. Mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam og grasya, ug masayod nga makapahimuot kami kanimo. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang kang Senyor Santo Niño. O Jesus nga matamis o yamot, Diyos o Ginoo ko nga mahigugmaon, natungod sa imong paghigugma sa mga katawhan, nagpakatao ka o gianak sa usa ka birhen. Nasakit ako kay kining imong paghigugma sa mga tao, gibaslan nila sa mga sala, na dili maisip, pasaylua ang akong mga kasaypanan, o kaayo nga walay sama, hayagi ug likuna ang akong galamhan, aron sa pag-alagad kanimo, ug sa paglikay sa kagayunan sa pagpakasala. Hinaot-unta nga tinabangan sa imong grasya, matuman nako kining akong saad, aron makaambit diha kanimo sa paghimaya sa langit. Amen. O Jesus, Senyor Santo Niño, nga may gugmaon o yamot, nagluhod ako sa imong mahal nga atubangan, ug nagsimba kanimo, matudi Diyos, sa dakong pagpaubos, nagadayeg ug nagampo ako kanimo, nga tagan ako sa imong grasya. Ug ang gipangayo ko niining nobena, kung mahiangay sa imong kabubuton, o magkaayo sa akong kalag, sa pagpadangat sa himaya sa langit. Amen. Amen. Ikaunom nga adlaw pangamuyo. O Jesus nga halangdon o yamot, hari sa mga hari o Ginoo sa nga tanan, nga naghari sa mga kasing-kasing nga mapaubsanon, nagluhod o nagasimba ako kanimo, uban sa katilingban sa mga dominasyones, nga nagtuman sa imong Dios nun nga pagbuot. Nangamuyo ako kanimo, nga maghari ka sa tanang mga katawhan, ug nga uyunan namo unta ang mga pagtuktok nimo sa among mga maayong tinguha, ug hiambitan namo ang imong santos nga grasya, aron sa pagdaig namo kanimo sa walay katapusan sa imong himaya sa langit. Amen. Diha sa kalinaw sa atong kasing-kasing, atong pangayoon ni Senyor Santo Niño, nga dunggo ng atong mga pag-ampo o ang mga petisyon ining Eucharistikanong selebrasyon. Pag-ampo kita. O Jesus nga matamis o yamot, Senyor Santo Niño, tuburan nga matuod sa paghigugma. Nagluhod ako ug nagsimba karon sa imong kamahalan. O nagaampo kanimo, nga itugot mo ang panagdait ug panaghiuyon sa mga haring Kristiyanos. Lamdangad mo Ginoo sa kahayag sa imong grasya, ang mga irihis o ang mga sismatikos, aron makaila o managsimba sila sa imong pagka-Diyos. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsulon. Papahulayon mo ang mga kalag sa purgatorio, sa mga kasakit nila, o katagan mo kami tanan sa imong mahal nga grasya, sa pag-alagad kanimo dinhi sa yuta, o sa paghimaya kanimo sa langit. Amen. Daigon og sa ulugon ta ang silimbahon nga ngalan ni Jesus. Amen. Palihog manglingkod ang may kalingkuran. Sa dili pa ang katapusang panalangin, aduna kitay pahibalo og mga pasalamat
Sa ngalan sa Tanang Kapariang Agustino, dinhi sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu, kinasingkasing ug mainiton natong pasalamatan ang tanang nakatampo sa kalampusan sa atong alas 4 sa hapon nga misa novena niining ikaunom nga adlaw nga nobinaryo. Alang sa Mass ug Pilgrim sponsors, praying communities, florists of the day, ang atong choir nga mao gikan sa St. Pope John 23rd Seminary Choir, sa tanang volunteers ug sa tanang mga bisita ug devoto nga mitambong ug nagsunod sa social media karon, sa kanila ug kanatong tanan masipang pagpak pasalamat. Pasalamatan usab nato ang mga paring ni konsilibrar niining misa karon, ato silang tagaan sa masipang pagpak. Ug ngadto sab sa atong mass presider ug homilists, siya ang resident priest sa Our Lady of the Holy Rosary Parish in Lila, Bohol. Isa usab siya kan exorcist priest, a great debater of the Catholic faith defender. Siya Sir Reverend Father Darwin A. Hitgano. Laing masipang pagpak. Pasalamat. Ug labaw sa tanan, ngadto sa atong gipasidunggan ning atong selebrasyon karon, ang atong Dios nga batang Hesus, si Señor Santo Niño, ato siyang daygon sa pinakamasipang pagpak. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Laing masipang pagpak ang Señor Santo Niño. Daghang salamat ug palihog manindog para sa katapusang panalangin. Blessing of religious articles. Bendisyonan sa kahimanan sa debosyon. Magampo kita, Amahan sa langit, nagkadayeg kami kanimo tungod kay imong gipadala ang imong espiritu. Yan sa among mga kasing-kasing aron pagtudlo kanamo sa pag-ampo. Bendisyoni kining mga kahimanan sa debosyon. Rosaryuhan, medalya, krusipeho, larawan sa imong anak nga si Jesus. Sa balaang Birhen Maria ug mga santos o uguban pang mga kahimanan sa debosyon. Ug tudluig kami sa paggamit ni ini aron makatabang kanamo alang sa kinasing-kasing ug magligdong nga pag-ampo. Himua Ginoo nga padayon kami sa pagtubo diha sa pag-ampo. O makapahimuot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdayig ug himaya alang kanimo amahan pinaagi ni Hesukristo among manluluwas diha sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaak kaninyo. Manaw sab kanimo. Iduko ang inyong mga ulo ug atong pangayuon ang panalangin sa Dios. Ang inyong tubag, amen. Señor Santo Niño, manalipod unta ug manalangin ang sa atong nasod uban sa kaabunda sa iya grasya. Amen. Magiya unta siya sa atong mga pangulo sa dalan sa kaangayan. Amen. Padalanginan unta niya ang atong simbahan ug katuyuan niini. Amen. Dasigon unta niya ang atong mga batanon ug panalipdan ang atong mga kabataan. Amen. Bugkuson unta kita niya sa usag-usa inupanan sa iyang gugma. Amen. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan nga amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo nga malinawon og bansaya ang inyong pagtuo. Hinumdumi nga ang maayong Kristiyano makapahimong maayong lungsuranan. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor!